Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Racanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bag-ong bayani. Padayon ta karon ang suwatampo nagipadagi kan sa atong suking ti paminaw nga nagpatawag sa nga Edwin. Tungod sa kalisod, napugos mi sa agaw Fidel o pangambisyon nga makalarga og laing nasod aron adto manarbaho. Samtang ako sa laing bahin, nabalaka nga mabiya sa kong pamilya tungod sa kipakitang patasan sa among bugtong anak ni Day Azel nga nagpangidaron og 10 anyos. Drabing malditahang bataa ug mura kinig dakong tawo nga manulti kun maoy musukol og tupag-tupag sa iyang inahan. Nakaingon kun mi nga maayong pagkaliwat niya sa among apuhan nga lapihan sad ka butbuton kun manulti. Nakumutan gyud sa inahan ang baba ni ini tungod lagi sa kamaldita nga mutubag. Nisumbong di ay kini ni Lulu Maki ug nihangyo nga magpauban nga to sa DSWD kay iyang ireklamo ang iyang inahan kay gidagmalan kuno siya. Labiyang sukuas sa kong asawa apan igo na lang ni paghila sa kalagot tungod sa kamaldita o kabakakon sa akong 10 anyos nga anak. Murag naay pagkabutbuton. Naliwat mang lulumaki. Akong pangutana mo ito, baga? Ang sige sumbong ni Jeven nga to sa imong apuhan? Di ako na ko silang gibunog ni mo sinday Jivin. Imo ko nung gipatid-patiran, gituok bagid ko no siya. Nya gitamparo sa balibali. Ug nagtanaw lang lagi ko no ko. Unsa? Inuok ko. Unsa og pa naman nagkanataw ng bataa, Edwin, uy? Maayo ang pagkaliwat sa imong lulumaki? Dahambot man ang batao Nangapuhan man. Ay, mo nang magkasinabot yun na sila kay parihas magteras. Kana si Jeven, murag yung si lulumaki. Sige pamutbot nga karaan ng mayong driver. Pero sige pa lagi kasaag. Ngano mo gitudod, Jeven? Ingon ana lagi day ko kadautan aron imo ipadakop, day? Ha? Overthink rasad kaayo ka, Mama Aisel, uy. Jeven, tarong ako pakiistorya, ha? Mama pa. Kiniingon pa day ko nga ipadakop ka. Na akong tuyo nga isumbong ramang kas taga DSWD para maundang ng pagsige mo kumot sa akong papa. Sakit pod ba yun na, Mama Aisel? Ikaw lulumaki. O sabay kasulti ni Mustinubagan ni Jeven, ha? Nagapuha ng ka-bright aning bata. Mauna di ha. Ako ganyan to. Dili ko bintahaan, oy. Kara ang driver ko. Maayong laki ko. Pero maulagi. Sige kasaag. Depends upon the situation, man. Not so bad. Normal naman agad. Diba dong duen? Normal naman na kay malimot man tayo sahay. Maligay niya, lo. Niya, sa may resulta sa inyong lakaw ni Inday Jivin. Imo man yun ni siyang gikuyugan gatos DSWD. Waoy. Palpak ba na nga mong lakaw ni Inday Jivin? Kay, nasaag man mo. Da. Tuara? Ang angbi. Si Lulumaki man sa ging ng atos DSWD mi mo adto. Ni adto manoon Miss DPWH. As kaliwat na gini mong lolo ni mo Maki, Jeven, uy.
Ay, kung padayon ka ng batasana ni mo, Inday Jivin, di kumudayos paglargas lang nasod. Ako'y mugiya og tutok ni mo hangtod nga magdako ka. Kaya di good normal ka nang imong gipakita nga kinaiya. Unya pa, unsaon naman lang ako mga pangandoy. Ingon ini na lang gid ini hangtod sa hangtod ato ang bay. Maayo gani kay inyo dayon ni gidangop diri namo sa social welfare ang problema sa bata. Nagkinahanglan kini og social and psychological intervention. Mao ba ni ay, ma'am? Social character disorder magud ni siya, ma'am. And most probably, ang labing related nga case sa bata, mao ang gitawag og antisocial personality disorder. Usahay tawgon kini siya og sociopathy. Matang kini sa disorder nga mahimong makurian samtang bata pa ug padayon siya nga magtubo. Ay, di man ko komportable gud nga mulargas lang naso daron manarbaho samtang ingon niya na ang taras nga makita ko sa mong anak, ma'am. Pinautunta nga naikalambuan ang sitwasyon sa inyong anak, Gaw Edwin. Mao na go. Kay may nayon na bagyo taog larga paingos Qatar sa Middle East. Laban lang, Gaw. O ampo kanunay. Why imposible sa Diyos, Gaw Edwin? Doon yun na yung akong nahibawan. Nga, bulargahay na mong manag-igagaw sa laing nasod, ha? Olo, Maki. Maluyang ginuulo ug magkalarga ni gami para sa Qatar. Di gidon tamayong ipahilayo sa pamilya kay mingaw. Pero, saon man? Kinahanglan mo kitang manikay-sikay alang sa pamilya. Ako. Nagdako lang yun ang akong huna-huna nga bulargas laing nasod aron adto manarbaho. Pero, ang problema kay taas ang kong edad. Di naman mahimo. Sa una untas bata-bata pa ka lumaki. Ay, sus. Pastilan. Kanihan to, no. Kanihan to, wagod ko mahangulan ng abroad. Usaon ko nga kanihan to. Bisagasa ko mga apply. Dawaton madayon ko. Kay, maayong laki ba akong driver? Pero sige laging kasaag, lulumaki. Ha? Mahala nagbasaag. Basya, makabalik lang sa agi. Yay. Bahalag hibuntagan. Hayag-hayag na nga akong paglaom nga makalarga ko sa Qatar, kauban sa akong ik-agaw nga si Fidel. Tinuod ka, Edwin? Makalarga na kapaingon sila ing nasod? Uday, Aisil. Dungan mi ni agaw na ko Fidel. Ay, salamat in town. Ay, makatilaw na gano'n yatag marang-arang nga kahimtang skinapuhi. Di sama karon nga, permi nag-aginod. Unya, apas pa kaayo. Ay, nahinay nang gitubag si Ginoo nga itong mga pangandoy, Aisil. Basta lagi, Edwin. Og maka-abroad na ka, pasuyaon kita na akong mga silingan at mga suyaon. Oh, Aisil. Kani mga hilabtanon kayo nga mga marites dahil at mga silingan? Ha, musudlot ganyan kalimutaw anak nila. Kay pasiyaon maginako sila ba? Dakong sayop nang nanunaan ni mong buhaton. Di na maayo. O ipagbuot. Kaya ako'y biktima silang kasuyaon.
Magpasuyaon po na ko unya sila, Dwayne. Aisel. Galaglaag man taon ka lulumaki, eh. Huwag yung kamahadlok sa mga sakinan nga pertindaghan lo, nga nagsaoy-saoy. Ay, laag ko. Laay magayo si pundos bay, mga apo. Oh, gamo, ha? Asa madebo? Musa kami sa taasan ng bilinga, lo. Naman sa sikal for ang agency nga mong applyan para sa gawas. Oh, ba? Naaday mo diha sa taas nang apply og trabaho. Yun, Fidel. Olo, magsaglit na sa misa mong requirements nga kinanglanon. Dito magod ko gikan kay mga apply man pud unta ko. Kay, Pero, di magkudila dawaton. di na lagi ka madawa tungod ng imo pangidaron, lulumaki. Tiguang taon ka. Ha? Tiguang na. Taro diha. Fidel. Di ba yan na ba ilang rasyon? Ganong, wa ko nila gidawat. Kay unsa man day kunoy ilahang rason, lo. Wa pod mag-ingon. Pero, duda na ko. Tungod kay, nakita nila sa akong resume nga, nilingig kong driver ka di adto. Naanapod. Bili ba ginagawa ning among apuhan, oy? Kastilan. Di gaginig taon hilabuan, lolo. Urbida, kalayo, rayon bayain taon ninyo nako. Ay, salamat. Salamat in taon. Hayag na katumanan sa itong mga pangandoy, gaw, Edwin. Tinuod ka, gaw. Ito naman ang tanan natong mga requirements. Nasabit naman to nato. Maugyad. Tamo ginato na aplikante sa parakatar. Brad. Kadamo, gid naton. Pasensya na, Brad, ha? Ito, pambal ako sa ilong gublaw. Okay lang, Brad. Masabta naman sana na mo. Bitaw. Dila may makamaw maglunggo. Mayroon ito nga nasudlan ang atong tiyan, gaw. Maugid, gaw. Di nakapaabot nga mauli ko sa bahay ang kahaplos kong tiyan, eh. Gigutom ko sa kalipay nga akong gibati, gaw, nga makalarga na ta sunod semana para Manila. Bye-bye. Amping dito sa Manila, Dwayne, ha? Daisel, Ejivin, nak, makagulong ta kaayo kay malayo naman ko ninyong akong mga mahal sa kinabuhi. Pero, antuson ko haron makahatag ko sa unsa may inyong gusto nga mga kinahanglanon. Nga sa pagkakaroon, lisod kay na akong mahatag tungod sa kawadon. Subo apan makalipay. Nagsagol ang emosyon nga akong kipati atong hikayuna, samtang nanamilit sa kong asawa o kanak. Kinahanglan kong magpahilayo aron mangita kaayuhan. Mga kasama,
Atong sundan ugma ang sunod sumpay sa suwatampo ni Edwin, dinhining atog tulumanon, bagong bayani. Kundo na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini agipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612 at yahoo.com.ph. Kining sugilanon kisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorta. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.